Nangahoy ang inyong tendera karong adlaw ng mahigala. So wala ta naninda karon kay naata diri sa kakahuyan, char. So kaganina no mahigala kay patijong pagkainita sa balay. Pating inita no dayon maski og nag-electric fan mi kaganina kay ini jud na og hangin no kay grabe jud ka init. So ma-feel gihapon namo ang kainit sa panahon maski og nag-electric fan mi kaganina. So mao nang pagkahapon no mahigala kay medyo bugnaw-bugnaw ang hangin. So nakahuna-huna ko nga mga hoy may diri sa kakahuyan sa mo ang kakahuyan no mahigala kay para makakuha mi og kahoy. Aside sa makakuha mi kahoy no mahigala, ni jud nako nga kanang makalanghap bitaw ko ganang bugnaw bitaw kay nga hangin no mahigala kay diring dapita no kay ma-feel jud nato ang kabugnaw sa hangin kay daghan kay kakahuyan diri mahigala. Kita ninyo. So daghang kakahuyan ay mga kalubihan tapos na kasagingan ay basta daghang klase nga mga kahoy no mahigala. So uga kayo ang mga kahoy karon tapos ang mga palwa pud sa lubi no mahigala kay makita jud nato na uga. So sayang kasi sila no mahigala kay wala may nangahoy nila so ako silang gipanguha. So aside nga nakalanghap mi og fresh kay nga hangin diring dapitan no mahigala, dayon nakakuha pud mi og daghang palwa sa lubi. Uga kay na siya mahigala nya kay kusog man na siya musiga. So mo nang amo ang gipangdala sa ako ang mga anak no kay sayang kay siya mahigala kay wala man siya panguha sa lain. So para amo adto siya no mahigala kay wala may nanguha lain diri no. So mao tong nagpahangin-pahangin mi diri dapita mahigala kay lami kayo ang hangin diri kay bugnaw og fresh kaayo. So mao na siya no mahigala nga mo ang gibuhat anang pagkadapit na siya hapon mga alas 4 siguro sa hapon no kaganina mahigala diri mi sa kakahuyan kay nanguha mi diri og kanang mga palwa sa lubi. Wala na may nanguha og lain pang klase na kahoy na mahigala kay kanang medyo hapon naman pud good. So diri sa kanang sa kalubihan dili niya mo ang kalubihan no mahigala pero nanguha mi diri og palwa. So daghang uga diri no mahigala nga palwa kay walay nanguha lain. So murag ikatulo na siguro na mo ni dring balik diri dapitan no mahigala kay sa dinha nakakuha pud mi diri og uga kaayo nga mga palwa. So daghan pud to kayo among nakuha no sa diha no mahigala. Dayon karon no mahigala murag ikatulo na siguro na mo ni diring balik kami sa ko ang anak no babaye ako ang gikuyog kay ang isa nako ka anak nga lalaki siya mo ay nagbantay sa tindahan. So siya mo ay nabilin sa tindahan. So kami sa akong anak babae na mahigala kay diri mi ako siyang gipakuyog para dili pug kumingaw no, dili pug mag-inusara diring dapita. Dayon mao to siya no mahigala kanang nalingaw ra pug ko sa ako ang pagpangahoy diring dapita no kay kanang na feel jud ako ang kabugnaw sa hangin. So mo to mahigala, thank you for watching.